back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Pero you know very well, nga dili tubag sa problema ang bino. It's always the solution sa mga taong depressed. Wow, interesting. Depressed na ka na, Purma, ha? Dili halata, ha? Gwapo ra ka kaayo aron ma-depress. Dili igo ang kagwapo lang, Phoebe. Oh, come on. Kalimti nga nagkabangit na ka ganina. Mas kinahan ko nga isipon ko nimo sa kahigala. O sa kahigala nga mahimo nimong sumpungan sa tanan. I can be a shoulder to lean on, Jeric. Try me. You can trust with me everything. Pag-order, it's on me. Kadiyot lang. Kadiyot lang. Lo, Gipadadaan ka ni Madam din hiyog pagkaon. Niya, salamat, Lo. Ang bilobi, ganina pa kong gigutom. gigutom ka. Pero wa ka gyud manaw. Nakatog ko. Salamat din yung pagkaon, Lo. Sige ha, sira ko nagbalik ang pultahan. Nang hubag na sabang tabon-tabon sa imong mga mata. Taas-taas magod ang akong katog, Lo. Mao tingali. Ang tut karon. Di ka gyud gihapon makamaong mamakak, Abigail. Lo, Dili mo bagog sama ni Ana ang imong mga mata kung bag-o ka lang nagmata. Lo. Nag-away na sab mo. Natural ramang na sa magtiayon, di ba, Lo? Apo, Pero, unya, okay na sa punya mi. Mga ayaw ka balaka, Lo. Niya pa man lagi ka. Kabiin naman. O palay ka mo pa uli sa ato. mupauli na sab ko karon paingon. Uman ko makahatodan ang imong pagkaon. Okay, Lo. Pag-amping. Sige na. Gika na, kay gabiin na. Sige. Mag-amping ka kanunay, Abigail. Inumdumi nga mahal ta ka. Ug bisan magkinaun sa man, ni ako nga imong kapaulian. Salamat, Lo. Adto na ko. Sige, Lo. Amping ha. Abay! Ngano, bay? Abay! Parang may kamot na, bay! Ang unsa? Ang imo baso, may kamot na! Oh, sige naman kupot lagi, anak. Wa pa ginadi mo imna. Sa may mayog na magtagsa lang gata. Tagsa tagbaso. Kay, puyag huwati mo eh. Mugamot mo sa mga bakuhon ko na, ipabakho ko na. Maibot na. Hay! Kuhon, tagpaabot kung kanus aga mo inom anang imong tagay. Aron, ako na saan ba? Kung saman, ipadular ko ning akong kuhan, kini akong bracelet ay, kani kuhan. Saman, padular ko na eh. Dugi mo kayo. Numdum ko na padular da. Ay. Abay? Gusto na akong magdato. Ha? Pusta nagluto! Pusta nagluto! Basi makadaog dito. Yun palang unta anak ko sa'yo, no? Hinay-hinay lang mo tabay. Sapakuta. Di ba ito madato na yun? Pero karon nga, nahumaritag eskwela. O makatrabaho na unyata. Ati na unyata magkalisod. Abay! Ha? Dili mata madato yun, pero di naman sa tama pobre. Di ba? Di ko gusto nga may kaya lang, bay. Gusto ko madato yun. Mas mulabaw pa sa kadato nila ni Jeric. Ano sa ingon? Mabawi din ako si Abby.
Abay, hindi ko na gyapon ka ana, abay. Isura na eh. Minyo na si abay, abi. Minyo na. Dili na mo mahimong bawion. May tigduwaan na na. Unya, igorang giwaman kay mahimo rang bawion. Bawion ko gud si Abigail. Abay! Bisan unsa pa'y mahitabo. Abay! Huwag yun ay kipagbati ni Dana hangtod garon. Wa. Hey! Wa! Ha! Kung wa, nganong maghuna-huna malagi ka nga dili na mo siya mapasakitan. Ha? Saman lang ka ganiha. For example ka ganiha. Basin ba yung may pagbati na ganit din na? O wa ka lang makabantay. Unsa? Hmm. Dili. Dili ka na mahitabo, abay. Si Abi lang ang bugtong babae nga akong malam. Siya lang. Jerry, slowly. Slowly naman. Ay, kahubog na ba inig, sir? Ay, ma'am. Help me. Ihatod ta siya sa ilahang lawak. Ay, dali, sir. Iagbay na ako ang ibuhag pikas kamot. No. Wawa. Igunay mo. La, awa, ma'am. Bisan hubog, juicy kaayo. Jerry, dili ko makadaog nimo nga ako ra. Bugat kay ka. Nagkinahalan ko sa tabang sa inyong katabang. Will you behave? Oh, Jerry? Hubog kayo siya. Help me. Na, kamu na lang may bahala din, hiday. Sige na, ako na bahala. Basig maisugo ka pa. Wa na nang. Sige na, ipahilo na nato siya sa kama. Hadi, sige. Oh my God. Oh. Okay. Napahilo na lagi nato siya sa inyong kama. Kahubugod niya. Yeah, right. Kung mapanan ako padlungan, no? Magsige pag yun gihapon na siya inom. Bisan hubog ni Jud kaayo. Nganong kamo ang naguban? Ay, nag-abot mi sa parehas nga bar. Okay. Salamat, Febs. Welcome. Febs, Abby, I know nga dili maayo ang dagan sa inyong pagpuyo. Kunwa na mo'y kalinaw, nganong dilit naman lang nimo siya biyaan. kung ingon palang unta anak ka sayon. You always have a choice, Abby. Choose your happiness. Nga mag-antos ka man. Dili na uso ang martir karong panahon na Abigail. Kung dili ka malipayon sa inyong pagpuyo, ayaw pag-antos. Biya, Abby. May kahigayunan ka pang magmalipayon uban sa lalaki nga matuod nimong gimahal. Mahal na ko si Jerry. Oh, come on, Abigail. Managigala kita, sugad pa sa mga bata-bata. Nakaila na kayo ko nimo. Og nahibaw ko sa dagan sa imo kinabuhi. Nahibaw ko kung si kinsa ang tinuod nga na nag-iya sa imong kasing-kasing. So don't me. Kay kung mapatuon nimo si Jeric, dili ko. Pepe, Ay, kanahan na. Kanahan baya. Kinsa man ron, oy. Usabay kidalian aron. Usabay sunog. Ginoo ko. Akong ablihan. Ay, unsabay nahitabo. Ngano? Ay, ginoo ko, Marcelino. Kanahan, ikaw bang kunaning nanuktok. Ngano ba, ha? Usabay gidalian mo. Yabag ka na. Mao ning adlaw na eh. Nga unsa? Mga play mini-abay na ko, Andy. Dungan man mi. Napuang ang pinakukun sa imong kidalian. Abi na kong may sunog. Ay! Nabuhian na lang na kong sartin sa kakurat. Unya mora na nay rason. Ay, kalami gini mong doklon. Ay, no. Yay! Nayoy! Makabugo ba yan ah? Ilaw diha, kasayo pa aron. Mo pa'y pagpanok tugaok sa mga manok. Nagsaba-saba ka na. Silbakuta! Sakto
Gusto na bitaw pamungkaw na eh. Mamahaw ba ba ya? Padayon na ko, Bing. Oh, tanawa ra. Hoy! Wapag ka di kumutando ni Dayon ka na. Hoy, Marcelino! Asa ka paingon? Asa ka man day magpaabot ni Ande? Ana day kusina, ha? Mga piyong ko na eh. Samtang magpaabot. Unsa? Ay, abi ko magmakapahuway na ko ni mong tawhana ka nga nakagraduar ka na. Huwag ka ba eh. Ay, kabalang ka na eh. Papilang tigat ko tao kape. Basta siya ba eh. Ay, kalapats kong Hubog ka kaayo nga gihatod ni Feby nga ni gabi. Shit. May mo ba? Bawas ko tubangan. Sa iyong bisito na kung adlaw ko nang imong nawa mo yung una na ko makita. Jerica. Sige. Ato na ko suot sa banyo. Ipausa niya na tanan mo mga gamit. Ang tanan niyo na. Di ko gusto nga maibilin ka. Ibalhin ang tanan mo mga gamit sa pikas lawak. Adto sa guest room. Nausab na nga kung una. Kung gahapon miingon ko nga makagawas ka lang gikan dinhi kung muingon ko. Karon gusto ko nga adto ka na sa guest room uban si mga anak. Jerica. Ug di ka na mahimong magpakabuhi pa dinhi sama sa usa ka rayna. Mulihok ka na sama sa usa ka katabang. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!